Mayong buntag ka na tanan, ato karon ihalad ang mga pamisa. Mass intention for the souls of Maria Salutares Jimenez, Emmanuel Jimenez, Jude Valio Jimenez, Andres Jimenez, Crisaria Lacua, Sulpicia Gonzalez, Justino Almasi, Marceliano Almasi, Jesus Almasi, Delia Almasi, Oscar Almasi, Lourdes Fernandez, Sofia Jimenez, Anastasia Jimenez, and all souls in purgatory, offered by Rodolfo Almasi. Pamisa sa kalab sa iyang ika-second death anniversary ni Abelina Bastida. Abelina Bastida Basabi. Pamisa para sa makalab ni Maximiano Cabatuan, Bernardina Marinas Cabatuan, Gonzalo Cabatuan, Francisca Cabatuan, ug sa ubang pang mga kalab. Ang naghalad, Luis Mini Cabatuan. Pamisa para sa makalab ni Daniel Fernandez, Alejandro Fernandez. Ang naghalad, Fernandez family. Pamisa sa mga lag ni Lani, Valdemar Anyabisa, Feliciano Anyabisa, Monica Bastalo, Emilia Basabi, Siriaco Basabi, Antonio Basabi, Anastasia Bastida, Francisco Basabi, Nestor Bastida, Nicolas Alfanta, Sergia Alfanta, Armiliato Alfanta, Rosmero Anyabisa, Narcisa Canieti, Rosmelin Aboton, ug sa tanang kalab. Pasalamat kang Mama Mary sa adlaw na tawhan ug sa tanang santos ang naghalad Lilian Erasmio. Isa pasalamat God the Father, Divine Mercy, Mama Mary, San Jose, San Roque, all angels, ug sa grasya nga nagawad, proteksyon. Kung pamisa sa kalagbilan ni Presbita Las Freya, Clemente Fernandez Sr., Clemente Fernandez Jr., Fermin Fernandez Sr., Fermin Fernandez Jr., Piña Francia Fernandez, Teodoro Canjia, Kurt Alfie Celoria, Florencio Hambre, Esperanza Hambre, Jacinta Hambre, Pacoy Hambre, Camichi Hambre, Joel Hambre, Fresco Hambre, Bernary Hambre, Melania Tanaha, Vicente Tanaha, Ryan Canoy, Dolores Oca, Jose Tumakin, Alfred Laura, Josephine Malubak, Jomeres Malubak, o sa kanang kalab nga hikalingtanan. For the eternal repose of Cristel Helena, Alexander Residoro, Jocelyn Eslo, Renato Eslo, Dr. Benedict Lasade. Thanksgiving for full healing and negative swab test result. And for the eternal repose of the soul of Bibi Gazao Hugo Arbastu. Thanksgiving Mass for all the blessings received, good health and safety for my family, through the intercession of God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, and Mama Mary. And for the eternal repose of the souls of Doris Navarro, Angeles Alcordo, Temistocles Alcordo, Jonathan Alcordo, Catherine Melias, Paul Andres Sarno, Lourdes Sarno, Pablo Sarno, George Sarno, Mark Sanders Sarno, Jose Yano, Benjamin Ocampo, Amalia Namaro, Elsa Enriquez, Carolina Lapapes, Efren Molet, Arnold Mercadal, Aludian Hosol, Chris Aludian Hosol, F. Kalil Saban,
James Hansel, Nolan Alfordo, offered by Ricky and Ronnie Sarno and family. Pamisa sa kalapit ni Marisol Nacua, Razel Abitahado, Feliciano Anyabisa, Monica Basalo, Valdemar Anyabisa, Francisca Nacua, Hilario Nacua, Reyma Nacua, Lucas Nacua, Reyma Rodriguez, Mario Rodriguez, Narcisa Canetti, Gonzalo Cabatuan, Ranelio Penserga, Edgar Oy, o sa tanang mga kalab sa purgatorio, nagpamisa ng Wow Family and Richie Abitahado. Pamisa sa mga kalab nila ni Beatriz Retino, Elisa, Edgar, Felipa, Amparo, Felix, Alfreda, Loncio, Gregorio, Bertoldo Sr., Cristika, Caridad, Pasinta, Reyo, Poliana May, Rufina, o sa tanang mga kalab sa purgatorio na wala na naghandong kanila. Thanksgiving Mass for all the blessings received, for the answered prayers to the Most Blessed Virgin Mary, and to all the angels and saints in heaven, from Tan family. Bisa pag-ampo sa Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, o sa mahal na Virgin Maria, o pamisa alang sa kalab nila ni Angelo Navarro, Mary Jean, Mary Ann, Yvonne, Maria, Sobronio, Lourdes, Rogelio, Sancho, Concepcion Balaghay, Pauline Ronquillo, Cording Ronquillo, Martina, Aguilo, Demetrio, Eulario, Procoro, Artemio, Teresita, Rosalie, Gabriel, Arcadia, Leonarda, Shirley, Laura, Lorenzo, Godioso, Ina. O sa tanang kalab sa purgatorio, ilagay ng kartong wala na naghandong kanila. Ang naghalat, kadena, and family. Isa pasalamat sa mga grasya nga among nadawat sa maning panglawas, sa kalinaw sa pagpuyo o sa permanenteng trabaho sa among banan. Ang naghalat, kadena, and family. Healing and deliverance of family tree of Kadena family. Enlightenment healing and deliverance of Rodrigo Navarro. Isa pala pasalamat sa ika-18 na atong natauhan ni Jeneline Kadena. Isa pag-akpo sa Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, o sa mahal na Birhen Maria, o pamisa sa kalab nila ni Librado, Jamie, Renny Boy, Estrella, Marta, Felisa, Marcial, Poliano, Badoy, Pantaleon, Itas, Rosita, Policarpo, Marciana, Fidolfo, Lito, Isha, Dani, Rafael, Arsenio, Fredo, Julius, Junior, Teresa, Hermina, Efronia, Guillermo, Pasita, Alma, Bobby, Aida. O sa tanang kala sa purgatorio, ilagay ang kartong wala na ilang handong kanila. Ang naghalad, Huisca family. Isa masalamat sa pagkrasya ng among nadawa, ang maayong panglawas, kalinaw sa pagpuyo o permanenteng trabaho sa akong banan. Ang naghalad, Huisca and family. Healing and deliverance of family tree of Huisca family. Enlightenment healing and deliverance of Bernardo Huisca. Thanksgiving to Blessed Trinity, all blessings and good health. And for the souls of Joel, Virginia, Juliet, Jomel, Manuel, Eusebio, Lucia, Lourdes, Ferry, Alberto, Rodica, Lino, Rosalene, Elvera, and also in purgatory.
for healing deliverance of Judisa Garces from Bahatis family. For the soul of Anatolio Silion, Rosario de la Peña, Daniel Romano, and all souls of purgatory, offered by Gloria Silion. For the healing and recovery of great Hannah and brother Tito Pitain. Pamisa alang sa kalap ni Valentin Cañedo, Pasensya Ingaling, Flavia Abad, Antonio Tapusa, Leon Cañedo, Romana Abad, Hilario Manuba, Jacinta Humphrey, Eduardo Cañedo, Rudy Cañedo, Jolicio Cañedo. Alang sa kalap ni Janet Hertes, Fernando Hertes, Diomedes Manubak, Josephine Manubak, Salvador Hertis, ug sa tanang kalab. Pamisa sa kalab ni Zacarias Abaw, Rosario Abaw, Nelson Abaw, Valeriano Abaw, Martina Abaw, Emiliano Abaw, Meliton Abaw, Jesusa Abaw. Pamisa sa kalab nila ni Teresa de Lima, Andro de Lima, Welma de Lima, Sariaca Kabatuan, Pablo Kabatuan, Isabelo Kabatuan, Donato Kabatuan. Pamisa alang sa kalabilan ni Mr. Gonzalo Banguran, Mrs. Gonzalo Banguran, Pobito and Josipa Banguran, Monico Banguran, Gaudencio Banguran, Felix Losri, Popoy Banguran, Pampila Melgar, Narciso Melgar, Victor Melgar, Ropa Melgar, Presentacion Aviliana, Francisco Mabalcon, Isabel Cayo Mabalcon, Francisca Bacos Mabalcon, Soledad Oy Mabalcon. Kung sa tanang kalak sa purgatorio, labi nakatungol anay naghandol. Ang nagpamisa, Mr. and Mrs. Romeo Banguran and family. Pamisa sa kalapila ni Moriana Milcanyana, Stanley King, Katang, ang nagpamisa, Isha Flores. Pamisa sa mga kalapila ni Priscilla Lareva, Francisco Dionson, Consolacion Rodado, Financio Lareva, Benaria Lareva, Gloria Rufin, Catalina Rufin, Teresa Lareva, Dorotea Antolo, Romalda Reongson, Acaciano Reongson, Bartolome Reongson, Mamerta Reongson, Soledad Oy Mabalcon, Francisco Mabalcon, Eremilio Mabalcon, Paz Mabalcon, Francisca Mabalcon, Oricolo Reongson, Yolita Reongson. Ang nagpamisa, Arsenia Johnson and Bangoran family. Pamisa alang sa mga kalapila ni Cristina Maniaca, Gerardo Maniaca, Reneges Maniaca, Catalina Maniaca,
Maniaga, Corazon Lauquia, Apolonia Felix Abaraposo, Gregorio Andres Labong, Cecilia Simon Gabon, Manuel Pasing Abaraposo, Eliminada Jose Villar, Anasita Abaraposo, o sa tanang mga kalag, nagpamisa Lourdes Maniaga. Thanksgiving for the recovery of Shu Ingrid Castro. Thanksgiving for the job employment of Dean Castro. And for the souls in purgatory offered by Castro family. Pamisa alang sa mga kalabita ni Rosario Abastelias, Jesus Abastelias, Leo Abastelias, Aurelio Abastelias, Andres Abastelias, Felipe Ovinki Senior and Junior, Concepcion Ovinki, Napiva Ovinki, Fermin Chodoro Cabatas, Chodoro Cabatas, Fermin Cabatas, Teresa Canedo, Francisco Bangkiran, and also in purgatory. Pamisa alang sa kalagila ni Chodolo Escabas, Aurelio Cardino, Presencia Basabi Escabas, Yahara Ann Escabas, Mary Escabas, Penyo Escabas, Manuel Manatong, Rencia Manatong, ang pamisa, Andrea and Escabas Fondi. Sa ngalan sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo, gagumpas sa Diyos, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay manaa kami. Manaa sa kanunay. Tuban sa mga intensyon na ito ng ibasa, ato sa gikuyog ang intensyon para sa pauling na dayon sa kalag ni Carmelita at Elias Kapdasan. Aso sa pangayoon ang mga grasya, mga gusto na itong manawag sa mga tao na nagapangko ka na ito dinaling panahon sa pandemya. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala aron kita may andam sa pagsaulog ng Santo Cruz.
kaluyan kakita sa Dios nga makagagamon sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala ug danon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. O Diyos nga gamhanan, una ang mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahimpitan, ug dumagi ang among mga pagtuo, ug sa imong walay puwas nga pag-amuma, bantay ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhing kariuman kanimong sa Espiritu Santo, Dios na usa, hangtod sa kahangturan. Pagbasa ikan sa pasahon sa Deuteronomio. Kunya mingon si Moises sa katawhan, pagmatngon kamo sa tanang sugo ug gitudlo o ganinyo. Ug tumana kini aron kamo magkabiling buhi ug makasulod ug makapanaghiya sa yuta nga gihatag sa Dios sa kaninyo sa Ginoo. Ang Diyos sa inyong katigulangan, ayaw lugangi ni kuhay ang isugo o kaninyo. Tumana kayo ninyo ang isugo sa Ginoo na iyang Diyos. Tumana ninyo kini, kay mao kini ilhanan nga kamo maalamon at ubang sa katawhan. Inig kadungog nila nining tanang mga balaod, moingon sila. Sa walay duha-duha, ang katawan
ining dakong nasod maalamon ug masinabuton. Kay unsa mang nasura nga gamhanan kan sang Dios dool kaayo niini. Ingon kaduol sa Ginoo nga atong Dios nganhi kanato sa diha mo sangkit kita kaniya. Ug unsa mang nasura nga gamhanan nga may mga balaod sa mga tulumanon nga matarong, ingon ining tanang balaod nga gihatag ko kaninyo ining adlaw. Ang pulong sa Ginoo.
Pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Ang tanang maayo ug hingpit nga gasa nagikan sa langit. Gikan kini sa Dios nga maoy nagbuhat sa mga kahayag dinhi sa langit. Dili gayud siya mausap ni magpakitag landong sa pagkausap. Sa iyang pag-uot, iya kitang gihimong mga anak, pinaagi sa pulong, sa kamatuoran, aron sa tanan niyang binuhat, mahisama kita sa unang mga bunga. Busa, isalikoy ninyo ang tanang ngilad nga batasan, ug daotang mga buhat, ug dawata ang makaugsanon, ang pulong na iyang gitisok, diha sa inyong kasing-kasing, kay kini makaluwas kaninyo. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon. Pinaagi sa pagpamakit lamang sa pulong sa Diyos. Hinunua, tumana kini. Alang sa Diyos nga Amahan, ang puti ug matuod nga tinuuhan, mao ang pagtatiman sa mga ilo o mga biyuda sa ilang kalisod, ug ang pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Tinutugikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumalang ni San Marcos. Ang mga Pariseo o pipila sa mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem, mialirong kang Jesus. O namatikdan nila nga may mga tinunan sa Jesus nga nangaon nga bugaw o kamot. Sa ato pa, wala sila makapanghunaw, sumala sa paagi sa gitudlo sa mga Pariseo nga buhaton sa mga tao. Kaya ang mga Hudiyo god, labi na ang mga Pariseo, nagtuman man sa mga gitudlo sa ilang mga katigulangan. Dili mukaon ang mga Pariseo, kundi dili una sila makapanghunaw sa gustong paagi. Ni mukaon sila ug bisan unsa gikan sa merkado, kundi dili pa nila kini kahugasan. May daghan pang mga sugo na ilang nadawat o gituman. Ingon man pagpananglit sa gustong paagi sa paghugas sa mga tasa, mga kulong, mga panaksan, mga tumbaga, o mga higdaanan. Busan nangungutana kang Jesus ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod, ngano ba nga ang imong mga tinunan wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katigulangan, kundi nangaon hinuon nga hugaw kamot. Si Jesus mitubag kanila, wala gayon masayop si Isaias sa iyang ipanagna mahitungod kaninyo. Mga pigpakaaruning kamo, sumala sa gingon sa Dios nga gisulat ni sa Isaias. Kining mga tawhana nagpasidugog kanato sa pulong lamang,
apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Kay ilang gitudlo nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Ug midugang sa Jesus pag-ingon, ipasagdan ninyo ang mga sugo sa Dios ug hinuoy inyong gituman ang mga pagtulunan nga iya sa tao. Unya, ipaduol pag-usap na Jesus kaniyang panon sa katawhan ug miingon siya kanila, pamati kamong tanan ug sakta ninyo kini. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tao, manggula ang mga daotang huna-huna, pagpakikilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagpanglimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo, ug pagbinuang, kining tanan nga gikan sulod sa tao ug maoy makahugaw kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag natong tanan. Karong buntag kinsa ninyo ang digamit og salamin? Isa ang kamo. Okay, kung ingnon, jutay rami, isang ipapanganog. No, kita tanan no. Ha? Gamit og salamin no. Posible ko ay huwag ni salamin cellphone. No. Gamit ang salamin niya. Alikre kayo kay iligmata na to or namin ganita. Kita ka sa imong mata, dunay muta, unsa may bahato nimo? Siyempre, mamimuta, yung pag-arkip sa inyo ka, gawas-gawas ko na yung muta. Umutanaw ka sa samin, tanaw niyo yung buhok, taas na kayo, binakarong panahon sa pandemya, no? Pero, disod kayo pagkakita ng dope, nagul ka, maningkamot ka nga, maputlan, imuhang buhok. Ikatanaw niyo mo sa imong kilay, yung murag buhok-buhok, naman imong kilay, siya may pahato. Patawa mo na. Diba, uban iskisan, uban bukdid ko, niya ilisdan, o? Uuling. Wala. Kumitsara na, no? Okay. May tanaw ni mo nga kanang imong ilong, ilong po na akong nagkamaba ka. Masaway mo, na? Ay imong buhaton, pisilip-pisilipon, yawa tao, mataas, no? Naghantag buhaton, kung manamin ta. Kay natay makitaan nga, di na ito magustuhan, o dito kayo pinakitay buhaton. Dili ta, murag ka nang mayroon takay, okay ra na, okay ra na. Nakitay buhaton para, bisan unsaon, makapot din mo ang imong gustong makuha, panagi sa samin. Kay mo, okay ra gyud, nindot yung kay na kay buhaton sa imong naong, sa imong lawas, pinagi sa samin kay pag-improve man na sa imong naong, sa imong pagmanaw sa mga tao ka kanina. Pero, naimindot na pagtulunan ninyo. O ning mensahe sa Ebanghelyo karon. Kaunta dili lang manamin ta para sa atong external nga pagpaanindot sa atong mga naong. Kundi panamin ta ang atong kasing-kasing ang atong saminan. Kung sa akong pagpaagi nga manamin nga ang kasing-kasing na ako'y makita ang Mother, o kini atong ibuhat matag Domingo. Niata manimbat ta, maminaw ta sa pulong sa Ginoo, unya pinagi sa pulong sa Ginoo, makapanamin ta, hala, dili man day maayo kung akong ibuhat, hala, nasayop man day ko, hala, nakasala man day ko, ugani na anatay, buhaton, kung kita matandog, kung maigot sa pulong sa Ginoo. O kini nga kada Domingo manamin ta, pero ang atong panamin, ang atong kasing-kasing ang atong isaminan. Pero karon, ibig kayo i-apply nato ang pagpanamin ninin sa atong Ebanghelyo karon, no? Kaya nga naman, si Jesus, no, dito pangtana sa mga Pariseo, mga eskriba,
mga magtutudlo sa balaod, mo ni mga hawod itong panahon ni Jesus. Kaya nga naman ituman magod sila sa mga pagtulunan na gihatag sa tao kanila. Kung sa mga pagtulunan, ang pagpanghugas. Hindi ba yan panghugas ka ng limpyo gani? Di ba? Kinsa manggod ninyo, mamukaon, mahugaw ang kamot, no? Makita ganita sa itong mga anak o unsa, nga naghugaw ang kamot yung mukaon, ayaw, pamuna usap. Nindot na siya kayo. Nindot na sa kayo na manglimpyo ka. Nindot ka na gikan ka sa merkado, tanan mong mga gipamalit, imong limpyuhan mo sakto gid na. Dati na karong panahon sa pandemya, importante na, nindot kayo na. Pero ang mensahe sa Ginoo, kamoy makatunan niyon sa Jesus, kung mura na inyong buhaton, kuwang na. Kaya nga naman, kay ang maayo, na inyong tanaw yun, ang i-focus na inyong ang inyong unang-una, ang inyong pagpaningkamot nga, ang inyong kasing-kasing sa malimpyo. Mao gani nga mingon si Jesus atong Ebanghelyo karon, dili ang mga musulod sa lawas sa tao ang makahugaw kaniya, ang mugawas kaniya. Kaya tinutanay man, no? Na ang kasing-kasing anak magsugod, anak di ang sinugdan sa mga maayo o kana mga bati nga mga buhat o mga pulong. Mao gani nga mao ni indot ay panaminan. Ako pwede ko presentable kay ko externally sa Ginoo, sa akong mga kaigsuonan, pero nindot ko kaayo nga unta ang Ginoo nga makakita sa akong kasing-kasing mingon, pagkagwapo, pagkalimpyo o kasing-kasing meaning akong anak. Muli ang mensahe kanato karon. Limpyuhan di umiya pa, kay gikan sa kasing-kasing sa tao manggula ang mga dautang muna-muna, pagpakilawas, pagpalawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, kanan-panan ng mga bati. Tinuod, no? Inahanap man. Say, yung so may pagkitong pader na ang kanang kasing-kasing anang pagpanalimpyo, inaabi sa mga pulong na magawas na iyang bangka. Inaabi sa mga buhat na iyang mga pagkabuhato. Kay walay limpyo ang kasing-kasing magbuhat o laksod. Walay limpyo ang kasing-kasing magsulti kung mga bati, mamalikas o unsa pang mga bati ng mga pulong. Kay ikan sa kasing-kasing yun na Jesus ang hamukula. Unsa klasiya ang tao kini? Limpyo ba o laksod o pulong? Ang ikaduha nga gusto na kong ipaambit kaninyo karon sa ibang sa mga pagbasa, mao nga nindot kayo din sa ikaduhang pagbasa, no? Ipinumduman kita ni San Pablo sa iyang sulat sa tagadto sa mga taga-Efesus. Kaunta, kung maminaw ka sa pulong sa Ginoo, ato po ni siyang i-apply sa atong kinabuhi. Namang gutusahay bitaw hinduta sa imong muli pader, oy, pandugay ko to pader. Pero ikaw man, wala ka. Makalimutan ka. Sulti ni San Pablo, buhata, kung sa iyong nadunggan, gikan sa pulong sa Ginoo, o ginitumana. Kay mao ka ng paagi niya, mahimo kitang tinudanay ng mga anak sa Diyos. Akong tapuso ni sa ka istorya, no? Kailan ni San Antonio de Padua, no? Kana siya, bilig kayo, maayo ka, no? Bilig kayo ang simbahanan niya. Maayo kayo siyang muwali, maayo kayo siyang muhatag ng pagtulunan, samtang buhi pa siya, samtang pare pa siya. Unya, tungod sa kadaghanan niya, no, nabuhat, no, hindi natiguang sutod, namatay siya. Pagkamatay na niya, dito na siya sa putahan sa langit. Karon, ingon din si San Pedro, San Antonio, dayon dali sa langit. Lipay na kay San Antonio, siya makasulod na ko sa langit. Ingon din si San Antonio, kanang Yo Pedro, mamutana lang ako. Kanang namay nauna na nangamatay na sila, katong mga nanimba, katong niatahan sa akong mga talks or recollections. Mamutana dito, nana, so dito, so. Ingon din si San Antonio, asa man? San Pedro siya, lahos, liko sa too, lahos na sa, liko sa wa, na dito'y kwarto. Karon niya, ito tinura San Antonio.
Karon pag-adto niya, kay mo kung sa iyong nakitaan? Gusto mo na ibaw? Ha? Gusto mo? Ditaw, gusto dyan mo? Simba na sa Domingo. Okay? Ditaw ay, diba, mananaw mo ka ng TV, ka ng thrilling na kayo, iba kuan man, putlong man, karon mo tanaw mo ikaugma. Ditaw, pagtanaw ni San Antonio, wala, nga naman, nga puros man ni mga dalunggan. Mo na ito gawas niya. Nya Pedro, nga naman, puros man ni mga dalunggan nga ragit ini. Yung San Pedro mo, ni dalunggan ni Cordapia, ni Procopio, ni Kichat ng mga ngalan. Nga man na ni-attend ni mo. Ingon din San Antonio, nga naman, puros naman dalunggan yung Pedro. Alam, samtang sila sa una, tinura, maminaw. Igo ra mamusod sa tuong nga dunggan mong gawas sa pikas dunggan. Wa pasudla ang pulong sa Ginoo sa kasing-kasing ug wala buhata. Karon akong pangutanan ninyo, gusto bang mamadto sa langit tibuok na itong lawas o gusto nyo dalunggan ra? Ha? Gusto ta na tibuok atong kinabuhi, ang atong lawas mahalangit, maong tumano na to ang pulong sa Ginoo. San Pablo, buhatan ninyo kung sa inyong makamakatunan, gikan sa pulong sa Diyos. Kaya kung magkamlag, kamo maglawag luganti, gikan kanina. Amen. Palihog mo. Nagatuwa ko sa Diyos na mahal makagagawang sa tanan. Magbubuhat sa langit sa iba. Kung Yesu Kristo ay anak ng bugtong Ginoo nato, nagipanampod sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Bernin, isakit sa sugo ni Poncio Pilato. Kilansan sa krus na matay ang bilubong ni Krunsad sa mga minatay. Sa katulukan ng adlaw na banhaw, saka sa langit, magkagalingkod sa to sa Diyos nga mahal makagagawang sa tanan. Kung ikan dito mabalik siya paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaamitan sa mga santos, sa kapasayuan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang gasa sa pagtuo, magpadayag diha sa atong mga buhat. Ang matuod nga tinubuan, tiunay, manggihatagon o maluluyon. Kining mga pangamuyo nga atong ipahinungod sa uban, makapalig-on sa matang sa atong pagtuo nga gipadayag sa buhat. Busa mag-ampo kita sa Dios o miingon kita, Ginoo, dunggab kami. Ginoo, dunggab kami. Alang sa dalang sakop sa simbahan, nga magpuyo na ang tanan diha sa diwa sa kaluoy ug pagkamaunungon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggab kami. Alang sa mga namunuan sa atong nasod, nga makabaton sila sa grasya sa Dios, nga magmalaumon sila sa pagsulbad sa mga katalingbanong suliran sa atong nasod. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggab kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni COVID-19, nga makabaton na o hingpit ng kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggab kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang tutong sa kadilingban, nga makabaton kadunay o grasya sa paglahutay o nga mapanaligdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggab kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalibukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggab kami. Alang sa sulugoon sa Dios, yung Pilopamumo, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggab kami.
alang kanila nga nahikatulog diha sa ni Kristo nga mamiusad na sila uban kaniya sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggan kami. Maluluyon nga Dios, pamatia ang mga pag-ampo sa imong katawhan nga nagpasidumog kanimo. Dili po sa pulong lamang, kundi uban sa mga buhat sa gugmang makanunayon. Pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Mga igsoon, magampo kita ron ng ako ang inyong sakripisyo, dawato nun sa Diyos na amahan, makagagahong sa tanan. Tumatakas sa inyong mga sakripisyo, ikan sa inyong mga kamot, alang sa pagdaya pag-imaya sa iyong alam, ugalang sa mga kapusnanan, sa tibok niyang santos sa simbahan. O Ginoo, kining santos nga misa magdalawang tangali ka namo sa imong panalangin. O maglalambing ka namo sa iyang bisan na kaluwasan. Kini akong ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ninyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahal Diyos na dunay makagagahom sa tanan. Angay matarong kayo nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang david. Pinaagi ni Jesucristo ang Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatapos sa pagpakatao ikan ni Maria nga Birhen. Nagpakasakit siya sa krus o giluwas kami niya o agikan sa kamatayon nga dayon. O sa iyang pagkabanhaw ni hatag siya kanamo sa kinaubing walay katapusan uban kanimo hangtod sa kamaturan. Ug sa uban sa mga anghel mga santos sa langit, nagasambyaw kami sa imong himaya, duyok sa ilang walay punong napag-away. Hosanna, Hosanna, Hosanna.
Santos yun ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanan ka santos. Ipadala ng mga Espiritu ang pagsantos ng mga gasa, aron mahimo kini alang tanang nga lawas ug dugo na Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, may pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto siyang mga tinud-an o miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis, ipasalamat kanimo pag-usap, nihatag iningan do sa mga tinud-an o pringon. Dawata kini ang Panginoon ka mga tanan di kanini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo kay ula alang kanini ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuwa. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, iimpang sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngaylan nga mga tubang ug walagad kanimo. Imo ang kami nga mga lawas sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang manungkit kami dahil sa gugma, uban ni Francisco nga mong Santo Papa, ni Jose nga mong obispo sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, ilabi na silang tanan nga mong ipaginungdan ng Santos Kamis. Malaomon, mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, mga kaming angayan nga makamit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, kang San Luis Maria sa Montfort, ug yata Maria Luisa de Jesus, ug sa tanang mga santos na nagaduman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila o ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi na Jesucristo, imong anak. Inaagi kaniya, uban kaniya, o iha kaniya. Ihatag na kanimo makagagahong nga Amahan. Diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanagumugong himaya, ang tudsa ang tulang. At kung gamito ng mga pulong itulog na nato sa ating
Aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Jesucristo among manulubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawon Ginoong among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, at angin kami sa imong kalinaw kalusa. Ikaw mabuhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon ipakita ta ang pagkanaging sunay pagdaig na. Mga igsoon, makinig sa Jesus sa anak sa Diyos sa ganang Maria. Siya ang kordero sa Diyos, nagawatan sa mga sala sa kalibutan. Unahan kitang itawagan ng kapit sa iyong bangkit. Act of Spiritual Communion. Ako, Jesus, nagatuwa ko na ikaw anaan sa labing balaang sakramento. Higugma ko ikaw naman sa tanan, kung ako nanagdoy sa pagkalawat kanino sa akong kalawat. Sa minitili ko man ikaw madawas, diya sa paging sakramental, kumarin ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangkod ko ikaw sa mag-ania kauban ka na po. Kung impit kong iniusa ang akong kaugalingon na nakakanino. Ayaw itukot nga ako ang mulap sa nimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Ginoo, ibago mo kami sa sa kinabuhi ikan sa imong lamesa. Magliguno ta panamon kining pagkaon, diha sa imong hukma, ro magalagad kami kanimo, dinhi sa among mga kaigsunan. Kini among ipangayon pinagi ni Kristo ang among Ginoo. Oratio Imperata. Dios among Amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan. Nga unta mapanalipdan mo kami batok niining pulga sa COVID-19 virus. Nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan kung naghiagom sa kadaghanan. Nangalayo po kami sa imong grasya alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong virus na nagdala sa makalilisang nga sakit. Iyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga huna-huna sa mga doktor na nagdalima sa mga masakito. Subay sa ilang katapos ug dinuyugan sa gupa o kalobe. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pagagamhanan ug kanila nga mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdan. Nangaliyo po sa kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkaiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan o pagtapang sa mga nagkinahanglan. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Diyos hantod sa kaangturan. Amen. Maria, panapang sa mga Kristiyano. San Rafael Arcangel. San Roque. San Lorenzo Luis. San Pedro Calungsod. San Luis Maria Samorfo. Beata Maria Luisa de Jesus. Ang ginumanakan ninyo. Ug manalangin kaninyo makagagahong nga Diyos, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ang halad ng santos nga misa, dalo na to ang kalinaw ug ugma ni